Wala takatiwas o grass cutter murag ato ang na trabaho. Mga 1/4 pa. Magtiwas taron o grass cutter sa ato ang gihimong kalsada para makasulod ang sakinan. Mo na siya kini atong giigo sa kamera, mo na siya ato ang limpyuhan karon. Straight atong dito dapit sa kawayan, pero di na takabos kawayan. Ato anang masugat ang katong gilimpyuhan dito sa pika side padulong dire. Ang katong wala takatiwas
wala takatiwas o grass cutter murag ato ang na trabaho mga 1/4 pa sa nabilin sa ato ang lipihononon ning ulan man hapon naman good niya kasi garang sa hapon rin yung ulan kani murag ugma pag gini nato ni sa buntag padayon og trabaho kaya ning ulan man mayo na lang ngayon nakapasilong tadaan bago ning bundak ng ulan. Hinay ang ato ang pagtrabaho kay kuan man gud. Daghan siya mga lawom-lawom ba. Nga baga-baga ang iyang mga mais, punuan sa mais. Pahaka na pa ning kili di anis kanal. Kini nagtindog ang mga mais pahakon pa ni. Gawas ng maisan mo ni itong trabaho on diri kining tanan nga mga maisan nga nagtindog street ani atong gibuhat ng kalsada kutob dito sa tumoy sa maisan mo na to ang limpyuhananan ugma.
ato na yung nalampos ang atong gihagbasan para sa kalsada. Mo na dihang luti. Yan dirang gilimpihan nato karon. Apay ubang maligid. Daghan kay mga lamlawom. Dalan. Tulid to. Na shorta sa atong gasolina. Atong gasolina kay sarong kalitro nya. Baga-baga mo gud ang atong gipang putol karon mga mais kay mga dagko kay lawas. Nga dikit-dikit po lang mais diri nga tanom. Yan na po kini mga sagbot nga murag mga bila-bila nga pagtitik asa. Kinahanglan jud nga pangusgan sa makina kay para dali maputol. So kung hinayon po na to ang makina, mura siya mugapos. Kini dire makapalit og gasolina. Ato gyud panihagbasan dire. Kilis kanal di ba limpyo. Kini oh. Hagbasananan ni dire. Kilid. Kini oh, kilid ani, hagbasananan ni. Kini may pinaka may habog-habog dire iniliko sa kinan. Mo ni plano na mo ni palaho na mo ni. Palaho niya ipa ligid ring ubang mga graba para dili kayo grabe kasuytahon. Paman na mong natrabaho sa una diri. Amo ang gi patag-patag. Pero daghan nga po kay kanang wala dyan patag ba. Tarong unon pa ni. Mao na ni ang una tong gihagbasan, tag-as na. Lapos sa sakinan. Mao na ni diri kahintang. Mao na tong unang gihagbasan nato diri. Tagas-tagas ng sagbot. Kinahanglan na ginihang grass katiran ba. Magkapalit og gasolina. Ato ano po ning grass katiran nga para limpyo. Ato ano ning tiwason, ato ano ning manamanuhon pag hagbas. Lagaran na lang para dili na ta masayangan sa dili ta sayang sa oras ba. Yan lang paabot nga makapalit og gasolina kay taas ng oras. Shout out din sa amo ang mga solid nga mga viewers diha no. Bisan pag gamay tag mga viewers. Kasagaran kay 100 raman jud kapin ang maabot sa tuang mga video. Ang views sa tuang mga upload nga video. Tag 100 ra halos. 100 kapin. Salamat din sa mga solid nga viewers diha. Ug atong mga naagi ra. Salamat kaya po kayo kay may na lang maka tabang-tabang sa tong views niya.